Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang naghiusang no-ending verb sa tibuok Nihongo, ang shino o mamatay, sa uskagatos nga conjugations nga common sa pangadlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang ikatulo sa upat ka parte ug niining video ha atong tutukan ang conjugations numero 51 hasta 75. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lisod na mosumat total ni ining mga konjugasyon na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay ang naghiusang no-ending verb sa tibuok hinapon, ang shino o mamatay. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, shino, te form, shinde, conjunctive form, shini, ang plain negative non-past form, shinanay, ug ang plain past form nga shinda. Niining puntuha, dapat kamao na kamo conjugate ni ining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 28. Ang mga conjugation nga atong tukion kuyog usa ka ehemplo nga sentence kay molangkob sa paghatag og pagdawat og aksyon, di na mobuhat, tokoro, punto sa panahon. Unsaon pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad ug mga pseudonouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake mo ekspresar og rason ug ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o maski pa. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichibang, paghatag og aksyon sa ubang tao. Ang formula kay te ageru sa ordinaryong sinultian ug te sa shi ageru sa humble speech. Ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa aksyon sa pagkamatay, shinde ageru para sa plain style ug shinde sa shi ageru para sa humble speech. Kung imong ikalipay, magpakamatay ko para nimo. Shiawase ni naru nara, shinde ageru yo. Shiawase ni naru nara, shinde ageru yo. 52 bang, paghatag kanako sa mga tawo nga suod kanako sa action. Ang formula kay te kureru para sa plain speech ug te kudasaru kung honorific speech. Sa leksyon 69 ug 70 gihapon. Imong ihatag kanako ang aksyon sa pagkamatay. Shinde kureru, plain. Shinde kudasaru, honorific. Di siya magpakamatay ug ang nuance dire kay bisa gusto nako. Kare wa shinde kurenai. Kare wa shinde kurenai. 53 bang, mudawat sa action. Ang formula kay te moraw para sa plain ug te itadaku sa humble speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Modawat ko sa aksyon sa pagkamatay. Shinde mo raw sa plain, shinde itadaku sa humble speech. Gusto nako nga magpakamatay ka. Kimi ni shinde moraitai. Kimi ni shinde moraitai. 54 bang, di na mobuhat. Ang formula kay ang nai form sa verb mahimong nakunaru. Nakunaru. Leksyon 72. Di na mamatay. Shinanakunaru. Shinanakunaru. Tungod sa bakuna, ang mga bata kay wa na mamatay sa polio. Wakuchin no okage de kodomo tachi wa polio de mou shinanakunatta. Wakuchin no okage de kodomo tachi wa polio de mo sinanakunatta. 55 bang, mubuhat na karon mismo. Ang formula kay ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Mamatay na karon mismo.
Shinutokoro. Shinutokoro. Ang mga doktor kay pirmi makakita inig kamatay sa ilang pasyente. Issha wa kanja ga shinu tokoro wo majika de yoku mimasu. Issha wa kanja ga shinu tokoro wo majika de yoku mimasu. 56 bang, naas tunga-tunga sa pagbuhat. Ang formula kay teiru tokoro. Teiru tokoro, leksyon 66. Naas tunga-tunga sa proseso sa pagkamatay. Shindeiru tokoro. Shindeiru tokoro. Ang mga pasyente sa hospisyo kay hinay-hinay mamatay. Hospice ni iru kanja wa jojo ni shindeiru tokoro desu. Hospice ni iru kanja wa jojo ni shindeiru tokoro desu. 57 bang, maupagyoy pagkahumagbuhat. Ang formula kay tatokoro. Tatokoro, leksyon 66. Maupagyoy pagkamatay. Shinda tokoro. Shinda tokoro. Sa usa ka damgo, nakita niya ang punto sa pagkamatay sa iyang misis. Kare wa okusan ga shinda tokoro o yume de mita. Kare wa okusan ga shinda tokoro o yume de mita. 58 bang, hapit gyud mo buhat. Ang formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud mamatay. Sino tokoro datta? Sino tokoro datta? Naa ka ba'y kaagi nga hapit kang mamatay? Anata wa sino tokoro datta keiken ga arimasu ka? Anata wa sino tokoro datta keiken ga arimasu ka? 59 bang, pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Conjunctive ni, leksyon 67. Maunay konjugasyon na gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay ang moadto, moari, o mopauli o mobalik. Para mamatay, shinini. Shinini. Kung mulabang ka ni ining enemy line, moadto ka sa imong kamatayon. Kono tekijin o koetara, kimi wa shini ni itte shimaun desu. Kono tekijin o koetara, kimi wa shini ni itte shimaun desu. 60 bang, tumong gihapon. Ang formula kay ru tame ni. Ru tame ni, leksyon 67 pod. Ang ru tame ni magamit sa bisag unsang verb nga anaa sa main clause. Aron mamatay. Shinu tame ni. Shinu tame ni. Misod sa sospisyo para malinawng mamatay. Kanojo wa yasuraka ni shinu tame ni hospice ni hairimashita. Kanojo wa yasuraka ni shinu tame ni hospice ni hairimashita. 61 bang, mudesider nga mabuhat. Ang formula kay ru koto ni suru. Ru koto ni suru, leksyon 73. Mudesider nga mamatay. Shinu koto ni suru. Shinu koto ni suru. Ang katungod sa kamatayon kay naghatag og tsansa sa mga terminally ill nga pasyente nga makapili kung kanusa sila mamatay. Shinu kenri wa makki kanja ni shinu koto ni suru jikan o kime saseru. Shinu kenri wa makki kanja ni shinu koto ni suru jikan o kime saseru. 62 bang, modesider nga di mo buhat. Ang formula kay nai koto ni suru. Nai koto ni suru, leksyon 73 gihapon. Modesider nga di mamatay. Shinanai koto ni suru. Shinanai koto ni suru. Dihang nakadungog ang terminal nga pasyente nga adunay tambal, nagdesisyon siya nga di na magpakamatay. Makki kanja wa chidyouhou ga aru to kiite shinanai koto ni shita. Makki kanja wa chidyouhou ga aru to kiite shinanai koto ni shita. 63 bang, modesider nga mabuhat isip balaod o kostumbre.
Ang formula kay ru koto ni shiteiru. Ru koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip kostumbre nga mamatay. Shinu koto ni shiteiru. Shinu koto ni shiteiru. Pero tungod kay imposibleng regular nga mamatay kay usa ra man atong kinabuhi, di nato ni magamit ning konjugasyon na. Dokuju yongbang. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mobuhat. Ang formula kay nai koto ni shiteiru. Nai koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mamatay. Shinanai koto ni shiteiru. Shinanai koto ni shiteiru. Ug sama sa miaging conjugation tungod kay di man ta pwede nga regular nga pabalik-balik nga di mamatay, di na nato magamit ning konjugasyon na. Dokuju gobang. Madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wa hinganli sa sentence ang mobuhat sa desisyon para nimo. Ang formula kay ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mamatay. Shinu koto ni naru. Shinu koto ni naru. Sigon sa balaod, ang makapatay og tao kay angay mamatay isip prinsipyo. Horitsu ni yoreba, satsujin-sha wa gensoku toshite shinu koto ni narimasu. Horitsu ni yoreba, satsujin-sha wa gensoku toshite shinu koto ni narimasu. 66 bang. Madesisyonan nga di na mobuhat. Ang formula kay nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di mamatay. Shinanai koto ni naru. Shinanai koto ni naru. Tungod kay ang nakapatay kay wa sa saktong pangutok, na desisyonan nga di siya mahukman og kamatayon. Satsujin-sha wa kyoki datta tame shikei de shinanai koto ni natta. Satsujin-sha wa kyoki datta tame shikei de shinanai koto ni natta. 67 bang. Madesisyonan nga mobuhat isip balaod. Ang formula kay ru koto ni natteiru. Ru koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mamatay isip balaod o kostumbre. Shinu koto ni natteiru. Shinu koto ni natteiru. Kung way bakuna, mas daghan pa sigurong tao ang mamatay. Wakchin ga nakereba, sarani oku no hito ga shinu koto ni natte ita deshou. Wakchin ga nakereba, sarani oku no hito ga shinu koto ni natte ita deshou. 68 bang. Madesisyonan nga di mobuhat isip balaod. Ang formula kay nai koto ni natteiru. Nai koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di mamatay isip balaod o kostumbre. Shinanai koto ni natteiru. Shinanai koto ni natteiru. Ang mga kriminal nga wa sa saktong pangutok kay dapat di mamatay sa death penalty. Kyoki no hanzaisha wa shikei de shinanai koto ni natteiru. Kyoki no hanzaisha wa shikei de shinanai koto ni natteiru. 69 bang. Basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamoshirenai. Kamoshirenai. Leksyon 74. Basin mamatay. Shinu kamoshirenai. Shinu kamoshirenai. Kung di ta mo iskapo, basin mamatay ta diri. Nige nakereba, koko de shinu kamoshirenai. Nige nakereba, koko de shinu kamoshirenai. 70 bang. Tingali. Bali 50-50 tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus daro. Leksyon 74 gihapon. Mamatay tingali. Shinu daro. Shinu daro. Kung way tubig, ang tao kay mamatay tingali sud sa tulo ka adlaw. Mizu ga nakereba, ningen wa 3日間以内に死ぬでしょう。水がなければ
ningen wa 3日間以内に死ぬでしょう。71 bang, sigurado mo buhat, palisobra 80% tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus ni chigainay. Ni chigainay. Leksyon 74 gihapon. Siguradong mamatay. Shinu ni chigainay. Shinu ni chigainay. Sa usa ka nuclear war, siguradong mamatay tang tanan. Kakusensou ga okoreba, minna wa kitto shinu ni chigainay. Kakusensou ga okoreba, minna wa kitto shinu ni chigainay. 72 bang, dapat lang mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hazu. Hazu. Leksyon 76. Dapat lang nga mamatay. Shinu hazu. Shinu hazu. Tungod kay bakunado ang iro, dapat lang nga di na mamatay sa rabies. Inu wa wakchin wo sesshu shiteiru node, kyoken byou de shinanai hazu da. Inu wa wakchin wo sesshu shiteiru node, kyoken byou de shinanai hazu da. 73 bang, rason sa pagbuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus wake. Wake. Leksyon 77. Rason nga mamatay. Shinu wake. Shinu wake. Ang rason kung ngano namatay ang iring kay nadaot ang kidney niini. Neko ga shinda wake wa jinzou ga dame ni natta kara desu. Neko ga shinda wake wa jinzou ga dame ni natta kara desu. 74 bang, bisan. Version number 1. Ang formula kay full conjugation sa verb plus noni. Noni. Leksyon 78. Gamiton ta ang noni kung ang atong main clause kay way kahilambigitan sa naminaw. Pues, ang atong sentence di pwede nga uskahangyo, suhestyon, pagmando o pangutana sa naminaw. Bisan mamatay. Shinu noni. Shinu noni. Bisag namatay na siya, ang iyang handumanan kay padayong buhi. Kare ga shinda noni, kare no kyoku wa ikitsuzukete iru. Kare ga shinda noni, kare no kyoku wa ikitsuzukete iru. 75 bang, ug katapusang conjugation ining video ha. Bisan gihapon. Version number 2. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamiton ta ang keredomo kung ang atong sentence usa ka hangyo, suhestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag mamatay. Shinu keredomo. Shinu keredomo. Sigon sa Biblia, bisan namatay si Jesus, nabanhaw siya og usab gikan sa kamatayon. Seisho ni yoru to, Yesu sama wa shinda kedo, shi kara mata yomigaeta. Seisho ni yoru to, Yesu sama wa shinda kedo, shi kara mata yomigaeta. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mobuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad og ang mga pseudo nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake mo ekspresar og rason og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa. Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod us kagatos. Ang passive tense, causative tense, ug causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon-ani, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, mosugod og buhat,
Mukalit og buhat. Mubuhat unya mohunong. Tiwason og buhat. Buhatog usab. Hingpit nga buhaton ug dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tayo mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.